Si Yasmin UG ang kahayag sa kangit-ngit. Sa USA ka, matahom UG malunhaw nga ta naman, nagpuyo ang USA ka, gamay nga langgam nga ginganlag Yasmin. Ganahan siya sa adlaw sa paglupad-lupad, UG sa pagdulauban sa iyang higala nga si Shad, ang busy nga by OG. Apan sa matag gabii, sa diyang mosalop na ang adlaw UG moabot ang kangit-ngit, si Yasmin mobati o gamay nga kahadlok, ang iyang kasing-kasing mukurog. Usa ka gabii, samtang nagtago siya sa iyang salag, si Shad, ang by OG, milupad duol kanya. Nakita niya nga si Yasmin nagkurog. Unsa may problema, Yasmin? Pangutanan ni Shad sa hinay nga tingog. Nganong nagtago ka? Si Yasmin mihunghong, nahadlok ko sa kangit-ngit Shad. Murag dako kaayo UG misteryoso. Si Shad mi pahiyom, ayaw kahadlok Yasmin. Ang kangit-ngit puno USAB sa MGA katingalahan. Gusto ka bang ipakita nako kanimo? Si Yasmin medyo nagduha-duha, apan ang pahiyom ni Shad naghatag kanya o kaisog. Hinay-hinay siyang migawas sa iyang salag. Si Shad milupad sa unahan, UG si Yasmin misunod. Ilang nakita ang nagkidlap-kidlap nga MGA alitap-tap, mura gagmay nga MGA bituon nga naglupad. Nakita USAB nila ang bulan nga nagsidlak nga hayag, UG ang MGA bituon nga nagkidlap-kidlap sa langit. Ang kangit-ngit dili na kaayo makahadlok. Si Yasmin mipahiyom, ang kangit-ngit matahom USAB. Siya mingon. Gikan niya ng gabyona. Si Yasmin wala na mahadlok sa kangit-ngit, salamat sa iyang higala nga si Shad.